Nasa iba may pagkukurdukuro di mo. Ay! Tago. Wala asan mo. Gabay di bayhanan eh. Wala sa paani ko sa ulakaw. Ay, dilat na. Wala niro, nagdadali. Kadaghan sa tambuhon. May mga hipuson. Nagdadali pa ta kay magta na po ta sa maningilay ron. Anhira ba to? Saan akong orasa ron? Anhira po to. A few inches later. Ay. Sakyan na ani eh. Sakpan ko sa mga tanga akong tangan ron. Ay ginoo ko. Kung doon ang balay nagdurang. Dito pa sa unahan, oy. Ha? Dito sa unahan, namao. Uy, si Pirang baliw. Hoy! Hoy! Ano ka mo to? Maningil may utang ni mo. Sana oy, di santong dako ningin. Lapi na. Galing nga ito gahapon. Ang garisan to. Ako mo di pala utang. Bayaran mo sa mga utang mo. Balik mo. Karon mo balik ang trabaho. Kadung lagi mo duty no. Ako na kayo utang ba? Ismaili mo utang ba? Imo jud ipatubuan to. Ay, Ana may kapital ato. 10% ba? Ang surrender na lang ang pangutang ko. Ano mo surrender mo data ko. Yao. Ano na kung kwarta oh. Di ba ni kaigo? Sana lang i-data. Saan man na 50? Saan man na 50? Ah, di ba na kaigo? Surrender na lang. 10,000 na kapil ba? Plus tubo do. 10,000 kinintos. Ilaliman kag 10,000 kinintos. Mabayaran ra na ako ay kaguol. Ay ako'y daghang kwarta Karon na abot. kinahanglan ka naman ng kwarta. Bayad kag utang. Dili lagi ko anang di sa lagi karon kay nasakit ko. Asa to, Bakit ko nasakit? Sige ra magkakasakit. Oh, daghan na magay kagalibay sa imong utang. Puro na lang Aguan ko kagalibay. ninyo ay. Hoy! Bayad! Hoy! Muna mo ito, bibi. Dali atong guguro. Kuha na to. Guguro to, dali. Pawit. Bayad yun. Bayad eh. Taga na. Ay! Bayad si mong utang! Tara. Asaan itong giranga to? Narato dali ba? Diyan man to ni Liko. Hindi bayad yung utang ng bayana. Tara! Dali! Ay! Kasi Ibang utang! Nasa iba may pagkukurdukuro di mo? Ay! tago. Wala asan mo. Gabay di bayana eh. Wala. Pag hinairo niya, bibi. Nasi gula? Nasa, wala na dito ba? Wa, dili man to paingon. Wag mo ba yung utang na bayana ba? Diha ba dito paingon ba? Wala na. Nawala man. Kapuya gini maningil tayo. Unaan ni maningil nga tayo. Bantala ni bayana mo. Di na gini makakuha sa ko. Utang ni sunod. Tara. Wala na? Huli na ta. Palang lang usulti. Saan? Palang lang usulti. Bakit alam mo maningil gini utang. Dili gini pwede. Kay why gini sa to ganisan to. Daghan ka mag-utang? Mao ba? Mao din na Wala magdagandagan. utang gini na. Ay, ginoo ko na biktima na sa taan eh.